Sagradong adlaw o balaanon nga pagsaulog sa Immaculada Concepcion. Ang tibok kalibutan makigsunan matag Disyembre 8 magsaulog sa gitawag nato Immaculada Concepcion. Mao kini nga panahon diin si Santa Ana nagsamkon sa mahal nga Birhen Maria. Ug didto sa dihang gihimo sa Dios ang kalag sa atong inahan sa manunobos, sulod sa taguangkan ni Santa Ana, gipuno siya sa grasya o kinahinungdan ngano gitawag siya Immaculada Concepcion. Kini makigsunan si Brad Clive Kalimutan naging-uban kaninyo sulod sa pipila ka gutlo aron atong tinagsaon o ingon man atong i-simplify ang mga pagtulunan sa atong simbahan na Katoliko mahitungod sa gitawag nato Immaculada Concepcion. Muna nga tugutan ko kamo sa paglingkod, pagplastar sa kagalingon alang nining atong hamubo kaayo nga programa mahitungod sa mahal nga Birhen Maria diin gisamkon siya sa inahan nga walay sala nga panulundon. Ang statement sa atong simbahan Katoliko nagkanayon. Matod pa, on the 8th of December 1854, Pope Pius IX in the Bull Ineffabilis Deus declared the Most Holy Virgin Mary was in first moment of her conception by a unique gift of grace and privilege of Almighty God in view of the merits of Jesus Christ, the Redeemer of mankind, preserved free from all stain of original sin. Sato pa, nga ang atong mahal nga Birhen Maria, gideklarar sa usa ka dogmatic constitution sa atong simbahan Katoliko, dogmatic statement, nga wala siya sala nga mga kaigsunan nga panulundon. O kini nahitabo December 8, 1854. Although nga mga 11th century doon na pagsaulog sa gitawag nato nga Nativity of Mary or Conception of Mary, ang kamatuoran mao nga in 1854 pa lamang nahimo kini nga usa ka dogma. Sa mga ikaunom ka siglo giuna pagsaulog ang Nativity of Mary o nahitabo kini September 8. Mahinungdan nga naka-influence usab kini nga itunong sa December 8 ang Immaculate Conception tungod kay kung muatras kita og siyam ka bulan gikan sa September 8 makigsuonan mosangko kita sa gitawag nato nga December 8. O kung moingon kita nga gisamkon ni Santa Ana si Santa Maria sulod siyang taguangkan sa December 8, kung moihap kita og siyam ka bulan mosangko usab kini sa September 8 ang kasaulugan sa birthday sa atong inahan sa manunobos, ang atong Ginoong Hesukristo. Now, ang statement sa atong simbahan nga in her first moment of conception, sa dihang gisamkon siya sa iyang inahan makigsunan, sa ito pa katong dili lugar ni ingon nga sa tawhanon nga level, no? Although dunay mga legend nga si Maria matud pa nga not conceived by sa iyang amahan nga si Joaquin, tungod ko dunay mga miraculous conception, but dili kini ang posisyon sa atong simbahan Katoliko. Atong magisterium nagtudlo nga sama sa uban nga mga tawo dunay inahan o dunay amahan ang atong mahal nga Birhen Maria. Apan ang kapuno sa grasya nahitabo kini sa dihang giporma, gi-create sa Dios ang kalag ni Santa Maria diha sa dihang gisamkon siya sa iyang inahan. Diha nagsugod ang kapuno sa grasya ug wala pa gani siya na influence, wala pa siya natandog sa bisan unsa nga sala sama sa original sin. Ang atong mahal nga Birhen Maria puno na sa grasya mga kaigsunan. O kini gitawag ni og unique nga gasa, unique nga grasya, privilege gikan kang Santa Maria. We don't know the exact reason, but out of billions and billions of women in the world, ang Ginoo, ang atong Ginoong Jesucristo, naghimo siya og usa ka inahan ug kana mao si Santa Maria. But remember,
ang tanan usab nga mga inahan sa kalibutan, ang imong inahan, ang akong inahan, ang naghimo ni ana mao usab ang atong Ginoo. Dili kita mo'y naghimo sa atong inahan. So ang atong Ginoong Kristo kay siya man ang gahimo og mga inahan as a creator and the second person of the Holy Trinity, siya pod ang naghimo sa iyang inahan o kana mao si Mama Mary. O gipuno niya sa grasya kaigsunan. Usa kini ka privilege kang Santa Maria nga himuon siyang inahan sa Dios ug tungod niya na gipuno siya sa grasya sa dayang gisamkon pa siya sa iyang nanay nga mao si Santa Ana. Now, sa unsa man pamaagi, doon ay mga debate nini kaniadtong hitabo like sa Dominicans o mga Franciscans nga sa unsa man pamaagi nga matud pa giluwas sa atong Ginoong Kristo si Maria. Kay kung si Maria daw puno na sa grasya, dili na kinahanglan nga luwason siya sa atong Ginoong Kristo. And yet sa Lucas 1:47, ang atong mahal nga Birhen Maria niingon siya, "My soul glorifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior." Ang akong spirito naghimaya, naglipay sa akong manluluwas. Sa ato pa, naade siya'y manluluwas. Now, kung doon ay manluluwas si Maria, o niya Immaculada Conception siya, buot ipasabot nga dili na siya manginahanglan og manluluwas. Kana ang una nila nga matawag na to argumento. Apan ang mga theologians like Franciscans and Duns Scotus naghatag og matawag nato nga solusyon ani nga problema nga dunay gitawag nila nga preventive salvation. Ang preventive salvation makigsuna nagtudlo nga before pa nakasala si Maria, giluwas sa siyang daan. So ang ato nga form of salvation mo ning gitawag og restorative. When we say restorative, nahugno na ang tao sa sala, unya gikan sa pagkahugno, giluwas siya sa atong Ginoo. Yun na, restorative. Ug mo ni ang common natong tanan nga mga tao. Nakasala ta, nahugno ta sa sala, unya gisave ta sa atong Ginoo. Pinagi sa kamatayon sa cross. Now, ang mahal nga Birhen lahi. Tungod kay before pa siya nakasala, gisave siya daan. Gisave siya daan. Uni asa man gikan ang grace of salvation didto gihapon sa merit sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagpakamatay sa cross. Tungod kay ang merit ni Kristo sa cross makiigsunan is not bounded by space and time. Gikan sa panahon sa unang tao sa kalibutan kang Adan o sa katapusan nga tao sa kalibutan nga mahimugso panahon sa second coming, the last person nga ihimugso sa kalibutan, still covered kini sa gitawag nato salvific act sa atong Ginoong Kristo. Muna nga ang kamatayon ni Kristo sa cross, ang grasya nga iyang gihatag alang sa atong kaluwasan, mahitabo nga pwede madawat niadtong mga tao nga nahimugso una before pa siya niabot, o ngadtong mga tao nga ulahin nang niabot human ang atong Ginoong Kristo nagpakamatay sa cross. Sa ato pa ang iyang gitawag nato makigsunan nga grasya sa kaluwasan nga na-receive ni Santa Maria gikan gihapon sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagpakamatay sa cross. Now, ato ipaklaro pag-ayo nga ang statement nato sa Immaculate Conception, from the word M meaning gitawag makigsunan og nothing, then immaculate, stain, conception sa nang gi-conceive siya. Nagtudlo nga si Mama Mary na preserve siya from all stain of original sin. All stain of original sin. Naon sa maning original sin? Ang original sin makigsunan gitudlo sa atong katekismo o iyon man sa Catholic Encyclopedia nga kining gitawag nga original sin, una nga punto nini nga si Adan nakasala. Although kung tanawon lugar nato ang Genesis, makita nato nga si Eva may una nakasala, no? At ingunanin no ang explanation. Matud pa nga while daw si Eva nakiistorya sa halas, si Adan daw
nagtan-aw. Unya wala niya gi-intervene, wala niya gibadlong si iba. So nana diya daan no ayang sala. Wala niya badlong nga si iba or wala niya bantay sa iba. Kay kung si iba nag-istorya sa halas in the absence of Adam, accountable yapon si Adan tungod kay wala man niya bantay si Eva makaigsuonan. And next, si Adan usab ang head of the entire humanity. Sa ato pa under sa iyang responsibility si Eva kung unsay mahimo ni Eva nga sala under daan sa responsibility ni Adan, busa siya ang accountable ini, siya nakasala niining tungora makaigsuonan. So muni ang first nga punto sa gitawag nato nga original sin nga nakahimo nakakutlo si Adan og sala batok sa atong Ginoo. And according to Saint Anselm of Canterbury, usa ka to ka infinite offense ang nahimo ni Adan batok sa atong Ginoo. Then ang ikaduha nga punto sa gitawag nato nga original sin makigsuonan nga ang consequence no matud pa the consequence of the first sin, the hereditary stain with which we are born on account of our origin or descent from Adam. But pasabot nga ang result sa gihimo ni Adan apektahan ta. Unsa man nga result? Una, the loss of friendship. Nawala atong pagkahigala sa Dios makaigsuonan. We are no longer friends of God. Nahimo na ta nga kaaway sa atong Ginoo kay nakigtupong naman ta. But sabot nga kung makasala na ka, kung supako na nimo ang statement sa Ginoo, meaning you are trying to be equal na sa iyang makigsuonan. Busabot nga dili na bearing, wala na kay obedience, nisukol na ka, nahimo na kang rebelde sa diyang supako nimo ang kasuguan sa Dios. Laing punto mao nga gitawag kini nga form of friendship as a sanctifying grace, grasya sa pagkabalaan. Ang sanctifying grace mo ron siya og kinabuhi diha sa atong kalag. Kung ang atong lawas patay kung walay kalag, ang atong kalag patay usab kung walay sanctifying grace. Tanawa ang tanom nga patay ikumparar sa tanom nga buhi, kanang tanom nga buhi makisunan makumpara nato sa atong kalag nga usa ka kalag adunay sanctifying grace. So sa community sa Ginoo kadtong walay sanctifying grace, patay ka. Usa ka nakapatay makisunan. And in the community of the living, walay part diha no ang gitawag nato nga ang mga patay nga mga lawas. Say for example, dili makaganahan magkaon nga patay imong tapan. Ang mga patay ginalubong kay they are no longer part of the flow of human activities. Dili na sila kabahin. Muna makita nato nga si Adan ug si Eva kay wala naman sila sanctifying grace, wala sila grasya sa Ginoo, gipagawa sila sa paraiso. And kita tanan nga nahimugso karon, human si Adan ug ni Eva, we are outside paradise. Wala tay sanctifying grace makigsuonan. Manang dunan na dayoy gitawag concupiscence. Sa man concupiscence, the desire to commit evil. Desire to commit evil. Nga ang tao mas dali ta makasala, mas ganahan ta nga makasala. Ang atong inclination always ang paghimo og sala. Tanawa dunay mga gitawag nato commotions, ang atong initial reaction murag mosulti ta dili maayo nga mga pulong, mga kasuko no. Munang concupiscence dali ta mahimo og makahimo og sala makigsuonan. Naa na kini kanatong tanan. Og apil sa result nini ang atong gitawag nga physical death no. Nahimo usab nga resulta apan physical death could happen also in a natural way makigsuonan. Pero ang gitudlo sa Biblia no, ang gitudlo sa Biblia nga tungod sa sala ni Adan ang kamatayon ni sulod sa kalibutan. Muna nasa Romans chapter 5 verse 12 nga namatay ang usa ka tawo, nakasala siya, unya ang kamatayon misulod sa kalibutan. Sa ato pa nga ang sala makaigsunan nga nagdalag kamatayon na transmit ni Adan sa iyang tanan nga mga generations. O kining realidad sa kamatayon, no? Kining realidad sa kamatayon
usa kini ka realidad nga naghatag kanato, no? Naghatag kanato sa lawom kamatuoran nga ang sala day ni Adan mao pinakahinungdan niini. Sa Romans 5 verse 15, no? Gitawag diri, nevertheless death reigned from Adam to Moses. So gikan no kang Adan nagkuan gyud niabot gid ang kamatayon. Even over Jews who had not sinned according to the likeness of the transgression of Adam. Bisan katong wala nakasala sama ni Adan makaigsonan. Abot gyapon sa ilang kamatayon. Say for example, mga bata. Mga bata wala man sila kahimo og mga personal sins. Wala sila nakakommit og sala. Wala sila sin of commission. Wala sila sin of omission, but still they die. Tungod kay ni dominate na ang sala gumikan ni Adan. Sa verse 15, no, makita nato nga one man's offense many died. Ang sala sa ka tao niresulta og kamatayon. Sa ato pa nga makita nato ang idea sa original sin. Nga dili lang din ni siya ingon nga by imitation nga giawat nato si Adan, so wala gyoy cause and effect, no? Nga lahi to kang Adan, lahi sa nangato. Batang gitulo sa Biblia nga mo'y pamalandungan sa simbahan Katoliko nga si Adan yun, no, ang hinungdan nganong ang sala ug kamatayon misulod diri sa kalibutan. O munang gitawag nato og original sin. O kining original sin makisunan, exempted si Mama Mary niini. But pasabot nga wala na appeal si Mama Mary, nining gitawag nga original sin. So mo ni idea sa Immaculate Conception. Nga Mary is conceived without the stain of original sin. Gisamkon siya siyang mama, apan dili sama sa ato nga naay original sin. Si Mama Mary wala siya maigo sa original sin, wala siya maigo sa sala nga gihimo ni Adan. Ang sanctifying grace nga nalangkat sa diyan nakasala si Adan ug sa iba, naa kang Mama Mary naka-preserve siya sa sanctifying grace. O unya, ang concupiscence, the desire to commit evil, wala usab diha sa atong mahal nga berhen, wala usab diha kang Mama Mary. So muna makigsan makita nato pagayo nga gitudlo kini sa atong simbahan, pinasikad sa balang kasulatan o sa panudlo usab sa mga early Christians nga nag-compare, no, na Saint Irenaeus i-compare nila nga si Eva gihimo nga walay sala apan nakasala. Si Mary gihimo nga walay sala ug wala gyud makasala, gitawag sa the new Eve. So both the sacred scripture and tradition nagtudlo nini mga butanga. Pero na bersikulo nga nindot kayo gipamalandungan sa atong mga scholars o ni support sa idea about sa gitawag nato Immaculate Conception. Ang Luke chapter 1 verse 28, no? Verse 28. Unsa may giingon diri sa original nga manuscript nga gisulat sa Griego. Matud pa, Kyrie Tomini Maria o Kyrios Metaso. Okay, so muna sa atong Hail Mary. Pero nasa original is Kyrie Tomini o Kyrios Metaso. Hail full of grace, the Lord is with you. Si Mama Mary ang gitawag di og full of grace. O kaning gitawag kay Kyrie Tomini sa Greek nga full of grace, kanang word nga meaning nagpasabot og feminine in gender. Then ang two is puno kayo, no? Puno kayo. Ug ang kare nagpasabot og grasya. Tanawang intelligence guided by the Holy Spirit ang mga author sa scripture. Tungod kay kining kare tomini, ang iyang tense is present perfect tense. O kining present perfect tense bot pasabot nga usa ka action, ongoing action that began in the past. Sa ato pa nga ang kapuno dahil sa grasya ni Maria, wala nagsugod sa diyang gi-announce sa anghel nga Ave Maria or Hail Mary or Kikari Tomini. Wala din nag-start ang kapuno na sa grasya, but nagsugod sukad pa kaniadto the past of all the past. Ug walay lain makigsunan nga kumuatras ta kanus ama ng pinaka-past diha kana sa dihang gi-conceive ni Santa Ana si Maria. Maklaro na to sa bersikulo, Kyrie Kikare Tomini o Kyrios Metaso, Hail full of grace, the Lord is with you.
nga ang kapuno di sa Gracia Maria nga naa diya presente nagsugod day kini sa dihang gi-conceive siya sa inahan. Therefore makita nato that Mary was conceived without the stain of original sin. She was conceived full of grace sa iyang inahan. Lucas 1:28 sa original nga manuscript sa Griego makigsunan klaro kaayo. Munang gikan ani nga gitawag nato nga passage, gikan nga passage. Ang simbahan nag-articulate og term. This is the language of the church. Mary Immaculate Conception. The language of the church signifies the truth coming from the Bible. Kaya kini man ang power nga gihatag sa atong Ginoong Kristo sa iyang simbahan nga magisterium. Muna niyon siya sa Matthew 28:19-20. Teach ye all nation. Muna ang komisyon, mutudlo ang simbahan. Kung simbahan ni gamit siya og mga lingwahe, mga termino makigsunan para mo simplify o mo signify unsa ang kamatuoran nga naa diha sa balaang kasulatan. Now, kung tanaw to pagayo, no? Ang mga tao kaniadton, the people before sa dinataw atong Ginoong Kristo, na-save pud sila by anticipation and then of course by restoration. Tungod kay before pa man sila, una pa sila nahimugso, mga buutan sila ng mga tao, nahimugso sila before ang atong Ginoong Kristo gilansang sa cross. Ang ilang kabuutan anticipates, no, sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo sa cross. Ug na-save sila niya ng pagiha. Kita pod nga mga tao, ang ato pong salvation is commemoration. It's like we go back to the past sa din namatay si Kristo sa cross, and of course na-receive po nato ang grace of salvation pinagi sa gitawag nato nga sacrament. Si Mary na-receive niyang grasya sa kaluwasan by prevention and of course by anticipation tungod kay mas una pa kini nga na-receive ni Mary before pang event sa cross. Because again, ang gitawag nato makigsuonan nga kamatayon ni Kristo is applicable beyond space and time. Dili kay ingon nga dito ra sa namatay, dito ra sa ang maka-receive sa grasya, even before and after maka-receive gihapon sa grasya sa kaluwasan sa atong Ginoo. Now, sa diyang gihimo ang kalag ni Mary, puno kini kay sa grasya. O ang result nini mo nagi define sa Council of Trent na kung si Mary wala sa original sin, wala pud siya personal sin. Wala pud siya nakahimo og sala makigsuonan. Wala pud siya actual sin. Wala sa internal sin, sala sa hunahuna, sala sa imagination, wala kini diha kang Santa Maria. Wala pud siya mga external sin, no? Wala pud siya venial sin, wala siya mortal sin, wala siya sin of commission, wala pud siya sin of omission. Kining tanan nahitabo tungod kay gi-prepare siya to become the mother of God. Ingon na makigsunan ang makita nato nga hitabo, no? Hitabo sa grasya nga gihatag sa Ginoo, privilege kang Santa Maria. Wala siya sala. Perfect siya. O ganyang perfection is a reflection sa perfection sa atong Ginoong Kristo. Remember atong giningon Matthew 5:48, no? Be perfect for your Father in heaven is perfect. And this perfection is not impossible tungod kay makita nato nga si Maria naka-arrive ani nga perfection. Of course, diha sa gitawag nato nga grasya sa Ginoo. Laing passage may kigsunan nga nag-support sa Immaculate Conception. Ang gitawag nito proto evangelion. So ni proto meaning first gospel. O kini walaan kundi ang Genesis chapter 3 verse 15. Unsa may giingon dinhi makigsunan? Matud pa nga, I will put enmity between you and the woman. Akong ibutang ang panag-away, taliwala kanimo sa halas ug sa babae. Now, kining word nga enmity makigsunan sa mga Hudyo, nagpasabot nga dili gyud mahitabo nga ang babae maigo sa gahom sa demonyo. O dili pud mahitabo nga ang demonyo makadawat og anything blessedness kamaayo nga nadawat sa babae. Busa sa simbahan nga interpretation,
kining Genesis 3:15 dili na ni mao si Eva. Kay si Eva nakasala naman. Ang lalaki din di na pud mao si Adan. Kay si Adan nakasala naman. Nag-mention kini og ang babae ug ang kaliwat sa babae ug ang halas ug ang kaliwat sa halas. The seed of the woman. Tanaw to kang San Pablo sa iyang write-ups nga si Jesus Christ karon ang nagbutang sa ilalom sa iyang tiil. Gibutang ni Jesus Christ ang iyang mga kaaway, iyang gitumban. Sa to pa kung ang seed nga gi-mention diri na fulfill diha kang Ginoong Kristo nga dugmukon ang ulo sa bitin ibutang ilalom sa iyang tiilan. Makita nato nga the mother of the seed walay lain kundi ang mahal nga Birhen Maria, kansang anak atong Ginoong Kristo, directly mitunob sa ulo sa bitin, associate si Mary, kauban siya niini. Sa to pa makita nato ang enmity between the woman and the serpent nga dili mahitabo nga dunay sala bisan gamay nga gikan sa demonyo nga makatandog diha kang Mama Mary. Mo sa kini lang daan nga bersikulo sa Genesis naghatag og lig-on kaayong kamatuoran nga si Mama Mary Immaculada Conception. Tungod kay kung si Mama Mary dili siya Immaculada Conception, nasi sala nga gamay, nasi original sin, naba kasi personal sin, masayop na ang Biblia nga nagtudlo nga dunay enmity between the woman and the serpent. O dili na si Mama Mary ang ayan nga mahimo nga Mother of the Redeemer. But ang very purpose nga naman nga siya gihimo siya nga matawag nato puno sa grasya is to make her become the Mother of the Redeemer. Atong Ginoong Kristo amoy ni crush sa ulo sa bitin pinagi sa iyang kamatayon sa cross. Nining tungura makaigsunan ang prophecy nga na-fulfill diha sa Ginoong Kristo. Na-fulfill usab di ay diha kang Santa Maria. Si Mama Mary karon duna say enmity, batok sa demonyo. Bot pasabot ka ang demonyo dili makadawat bisag gamay nga grasya gikan sa Dios sama sa nadawat ni Santa Maria. Tungod kay ang tanan nga mga anghel, receives the merit from Jesus Christ, and Jesus Christ also was born from Mary. Therefore, whatever the angel receives, muning gi-propose sa mga gitawag to Mariologists, whatever the angels receive, gikan usab kini kang Santa Maria, kang gianak niya ang Redeemer, ang atong Ginoong Kristo. Ug ang demonyo dili makaapil. Dili siya makaapil bisan unsa nga grasya nagagikan kang Santa Maria, nagikan sa atong Ginoong Kristo, tungod kay duna sila'y enmity. Ug ang mahal nga inahan sa Dios usab, si Mama Mary, bisan gamay, dili usab siya maigo sa gitawag nato nga sala. Bisan gamay, ngadto kang Santa Maria, dili ni mahitabo makigsunan, because the Bible speaks very loud nga dunay enmity between the woman and the serpent. Kamatuoran kini ug angayan natong pagatuohan. Now, dunay gitawag nato nga mga questions or reactions metong nini tungod kay na may mga passage, example Romans chapter 3 verse 10, Romans chapter 3 verse 23 nga matod pa nga ang tanan tawo nakasala. Okay? Para sumpay ang tanan tawo nakasala o nawad-an sa himaya sa Dios. Now, ang simbahan wala ni matod pa nga gi-erase or gi-delete ni nga part sa Bible. But surely makita nato nga ang tanan tawo nakasala makigsunan. No? Wala ang tanan tawo nakasala. Apan dunay gitawag nato nga exemption hitabo. Tungod kay using our own power, using our own might, kita nga tawo makasala gyud. That is very common. And Saint Paul iyang gi-refer ang mahitungod sa common, ordinary nga situation sa mga tao, nga ang tao tungod sa atong kaugalingon lugar nga paningkamot lang, kung kita-kita lang, kasala gyud. Apan si Mama Mary lahi, tungod kay dunay intervention nga gihimo ang Ginoo. Ang intervention sa Ginoo mao nga gipuno siya sa grasya aron siya
dili makasala. So walay disagreement no sa maong bersikulo. It's true. Ang tanan tawo makasala. Pero kung mo intervene ng Ginoo sa kinabuhi sa tao, sama sa nahitabo kan Santa Maria, gi-preserve siya aron dili makasala. It is coming from the power of God. It's not coming from the power of Mary. Dili ni iya kang Santa Maria kining privilege makigsunan gikan sa Ginoo. Dili ni kay kang Maria lamang. Now, next question about sa Immaculate Conception. Nakatong nabilin ang atong Ginoong Kristo sa templo, wala ba ka nakasala si Maria niadto? Ang nahitabo, nag-adto sila sa, of course, no, sa Jerusalem. Unya, pag uli nila, pag-abot nila sa Nazareth, wala man ang atong Ginoong Kristo. Matawag ba nato nga dunay form of negligence ang mahal nga Birhen Maria? Actually, wala. Tungod kay ang edad sa itong Ginoo 12 anyos, munang edad nga pwede siya makonsider as adult, young adult, or pwede po siya makonsider as usa ka bata. Now, ang explanation ani no sa atong simbahan sa pag-utingkay nila sa scriptural background nga ang mga Hudiyo pag mag-backslide sila, lahi ang convoy sa mga lalaki ug lahi ang convoy sa mga babae o mga bata. Now, si Maria karon, no? Si Maria, thinking lugar, no? Thinking si Jesus is quite an adult o dito ni join sa convoy sa mga lalaki kang Jose. And Jose also thinking Jesus was quite a child, dito nag-join sa convoy sa mga babae. So, paabot na sa Nazareth, nagtagbo sila, wala man day ang atong matawag na to Ginoong Kristo. So ilang gibalikan dito sa Jerusalem. Ang pangutana, wala ba nakasala si Maria niadto? Wala nakasala si Maria. Tungod kay Jesus could be an adult already. No? Makonsider na siya nga doon na siya matawag to age of reason and he could decide in his own. So decision sa atong Ginoong Kristo to stay at the temple. Dili ma-blame si Mama Mary niini makigsuonan. Tungod kay decision man ni sa atong Ginoong Kristo. If they would say na negligence, the negligence could maybe, no, at the very extreme lugar na consideration, could be an error, but the error doesn't mean always a sin. Some things are erroneous but not sinful. But technically, makita nato nga it was the decision of Jesus, and Mary is no longer, no, wala say hold sa decision sa atong Ginoong Kristo nitong ora. But according to Bishop Ambo David, no, expert sa scripture, nga Mary reminded Jesus nga this is not yet your time, no? Kani paabot na sa templo atong Ginoong Kristo didto naman. Taki istorya naman sa gitawag nga maalamon nga mga tao. Kay mga Hudiyo man gud, no, first lugar nga mga edad sa bata. Mga 1 to 5 ang motudlo ani ang mama, then mga 5 to 12 ang motudlo ani sa instruction ang papa, o mga 12 dito sila sa mga rabbi. But Christ is more wise than the rabbis. Muna nga nahingangha, no? Surprising kayo para sa mga rabbis ang wisdom sa atong Ginoong Kristo. Nga dapat sila mohatag instructions sa atong Ginoo. Pero ang aton nanong Ginoo, it seems nga mo'y gahatag og instruction sa ila. But of course, he is more wise than the rabbis or the wise men in the temple. Ug ningon atong Ginoong Kristo nga wala ka ba masayod nga dinhi ako magpuyo sa balay sa akong amahan. Now, ang atong mahal nga Birhen Maria, no, makita nato makigsunan nga ang iyang appearance dito sa temple nag-remind sa atong Ginoo nga dili pa ni mao panahon. No, next nga part sa gitawag nato sa atong Ginoong Kristo nga statement, no, sa narrative nga atong Ginoong Kristo misunod kang Maria ug Jose og nahimong masinugtanon kanila. Sa ito pa, nakita na to nga walay accountability nga na neglect ang atong mahal nga Birhen Maria. Wala say sala nga nahimo, kay nahimo mang masinugtanon ang atong Ginoong Kristo sa ila makigsunan. So diri nagsugod ang gitawag lugar nato nga matod nato secret nga life, no, sa atong Ginoong Kristo, the ordinary life sa atong Ginoong Kristo. Mo ni ang mga panahon nga dahil mga matod pa 18 years absent ang atong Ginoong Kristo diha sa balaan kasulatan.
And so therefore it remains nga atong Ginoong Kristo makigsuonan, wala niya gikondinar ang mahal nga Birhen Maria. Inyo makong gibiyaan sa man mo ang klase sa pagkanahan, wala niya na atong Ginoong Kristo. Therefore atong mahal nga Birhen Maria, nagpabilin gid siya nga walay sala makaigsuonan, wala siya personal sin, wala usab siya gitawag nato nga actual sin, wala siya na taptan usab sa gitawag nato nga original sin makigsuonan, wala siya maigo nining tanan. Now, laing objection, no? Laing objection nga atong tagaan lugar sa pagtagad mahitungod sa mahal nga Birhen Maria, nga ang atong Ginoong Kristo niingon, mas bulahan hinuon katong naminaw sa pulong sa Dios o mituman nini. Matud pa sa uban nga it at first like gi-debunk sa atong Ginoong Kristo ang kabulahanan ni Santa Maria. Tungod kay ningon man atong Ginoong Kristo nga mas bulahan noon katong naminaw sa pulong sa Dios o mituman niini. Now kung atong tanawon pa kayo, ang atong Ginoong Kristo gidibang pa gid niya. Iya bang gisalikway ang kabulahanan ni Santa Maria? Kaya naman gusto ingon babae nga pagkabulahan ba usab sa inahan sa atong Ginoong Kristo, no? Namay niingon sa niya na. Balikan lugar nato makigsuon ang gisulti diha sa Lucas 1:28. Hail, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Now, kining statement, dili ni sa anghel lang gikan. Kining statement, gikan kini sa Diyos mismo nga Amahan. It comes from the Father, spoken by Archangel Gabriel to Mary. Blessed are you among women. Si Saint Elizabeth, usab makigsuonan, no, ningon nga, blessed are you among women. Sa Luke 1:48, gingon diya sa Bisaya nga Biblia, ang tanan akong kaliwatan, all my generations will call me blessed. Ang tanan akong kaliwatan, mutawag kanako nga bulahan. Sa to pa biblically, no? Biblically, bulahan yun tinuray si Maria. Pero ang pundasyon lugar sa pagkabulahan ni Maria, kini tungod kay una, naminaw siya sa pulong sa Ginoo. Naminaw siya sa mensahe ni Archangel Gabriel nga ningon, Hail, full of grace, maghimaya ka Maria, kay puno ka sa grasya. Ug labaw sa tanan, nituman siya. Kay ningon man siya nga, let it be done unto me according to your word. Matuman nga ni kanako, sumala sa imong ipamulong. Sa ato pa di ay, ang gusto sa atong Ginoong Kristo niyang ora, nga we have to look Mary as an example. We have to look Mary as an example in listening to the Word of God and at the same time, atong buhaton. Nga si Maria karon ang nahimo tong ehemplo nga paminaw na to ang pulong sa Dios o ato kining buhaton. Ang kabulahanan ni Maria makigsuonan, mahitabo usab kanato. Kung atong buhaton ang gihimo ni Santa Maria nga naminaw siya sa pulong sa Dios, at the same time pagpaminaw niya makigsuonan, iya kining gituman. Laing objection makigsuonan mao nga doon na daw pagduha-duha sa Santa Maria. Sa diyang mingon siya sa anghel, unsaon man kini pagkahitabo kanako nga ulay man ako. Sa ato pa makita daw diha nga dunay unbelief ang mahal nga inahan sa Ginoo. And so therefore, kung doon na siya unbelief, this tantamount to say nga doon na siya sala. O kana sala nga wala sa nituo sa pulong sa Ginoo. Simply makigsunan kung atong tanawon pag-ayo, no? Makita nato unsa ka abtik mismo ang mga magsusulat sa Biblia metong niini. Basihan nato sa Zacarias. Si Zacarias klaro una nga doon na say unbelief nga si Isabel or Elizabeth
nga iyang asawa magmabdos kay tigulang na. Unsa may sign nga si Zacarias do na siya unbelief or dili siya mutuo na amang siya, dili siya makasulti, no? Dili kasulti si Zacarias na amang siya. Resulta ni tungod kay wala siya mutuo. Therefore kung si Mary do na pay unbelief ana nga time, kung Santa Maria wala usab mutuo sa statement sa anghel, sadyang miingon siya nga unsaon man pagkahitabo nini nga ulay man ako, nan si Maria unta mga kaigsunan maamang usab unta siya sama ni Zacarias. Sa to pagkatong statement ni Mama Mary nga unsaon man pagkahitabo niini nga ulay man ako, dili to siya usa ka expression sa pagkawalay pagtuo, but usa to ka expression sa gitawag nato nga excitement, tungod kay excited si Mary nga magmabdo siya sa atong manunubos, apan excited siya kung unsaon pagkahitabo niini nga ulay man siya. Okay? Lahi tong dili ka mutuo nga di may tabon sa ako, imposible ni. Kang Mama Mary is excited siya nga mahimong inahan sa manunubos. And the excitement goes kung unsaon ka pagkahitabo nga magmabdo siya nga ulay man siya. Dili ni tungod kay wala siya pagtuo. Kaya kung wala pa siya pagtuo, sama ni Zacarias makigsunan na amang nausab unta ang mahal nga Birhen Maria. So pa siya una, no? Siya mismo una ang nagpakita og pagtuo. Gituhuan niya ang mensahe sa anghel. Unlike ni Eva, wala mituo si Eva sa statement sa Dios. Didto ni tuo si Eva sa statement sa halas. Si Mama Mary nituo siya sa statement sa Dios pinaagi sa kang Archangel Gabriel. Muna nga si Eva ang sanctifying grace nawagtang gilangkat diha kaniya. Kang Mama Mary kay nituo siya og nahimong obedient nini, ang sanctifying grace wala tangtanga diha kang Santa Maria, kundili nahimo kini nga tuburan makigsuonan sa grasya alang usab kanatong tanan, tungod kay iyang gisamkon ang atong manunubos, iyang gianak ang atong manunubos nga gilansang sa cross, amoy nagdala kanato sa atong kaluwasan. Therefore kining objection is not enough. Dili siya ego nga mupukan sa kamatuoran nga gihuptan sa simbahan, pinasikad sa kasulatan o ingon man sa sagrado nga tradisyon. Laing objection magigsunan nga matud pa gitudo sa simbahan Katoliko nga si Mary daw ang Ark of the Covenant. Now looking back lugar sa Old Testament, ang ark daw is made of corruptible things like the Ark of Noah. Ang Ark of Noah himo gikan sa kahoy, madugta, malata. Okay. Ang Ark of the Covenant usab gihimo pud sa kahoy, although ang gihalupan og bulawan, pero kahoy gihapon kini. O kay kahoy man madugta og malata makigsuonan. Earthly things like bulawan, corruptible. So therefore kung si Mary daw ang Ark of the New Covenant, tungod kay sa Old Testament ang gitawag nato nga 10 Commandments isulod ni sa Ark. Ark of the Covenant. The 10 Commandments mao ni ang Word of God nasa Ark. Ang Word of God sa New Testament si Jesus Christ, klaro kini. O si Jesus Christ wala sa laing Ark, si Mama Mary. Sa to pa kung corruptible daw ang gitawag nato nga Ark of the Covenant sa Old Testament, therefore si Mary sab nga Ark of the Covenant sa New Testament, corruptible po daw siya. Okay, corruptible siya, sinner po daw siya. Tanang magigsunan. Prophecy and fulfillment. Ang prophecy o ang fulfillment doon na sa relation, but always ang fulfillment superior siya kaysa prophecy. Ang prophecy nagtudlo nga ang Word of God isulod siya sa Ark of the Covenant, pero wala makigsunan nagpasabot nga ang Word of God nga 10 Commandments gisulat sa bato, atong Ginoong Kristo po gisulat sa bato. But ang atong Ginoong Kristo karon is the Word of God that is made flesh. Okay? The Word of God was written
in the tablet stone, corruptible, and just Christ was also the Word of God is made flesh. The flesh is always and of course corruptible. But because of the power of God, because of the resurrection, it becomes incorruptible. Doon ay gitawag og transformation nga nahitabo. And so Mary also makigsunan as the Ark of the Covenant, ni-share siya sa gitawag nato nga incorruptibility sa iyang anak. Muna nga kung doon na may corruptibility ang Ark of the Covenant sa una, na fulfill di kan Mary, ang dapat superior ni ang Ark of the Covenant nakashare usab sa grasya diha sa iyang anak, nga ang anak ang lawas niini nahimong incorruptible, therefore ang body of Mary also will become incorruptible. That's why gi-assume siya sa langit both body and soul. Now, makita nato nga dili siya usa ka conclusion nga tungod lang kay corruptible ang Ark of the Covenant sa old, sinner na ang gitawag nato ang makigsuonan nga mahal nga birhen. Yang Book of Wisdom nagtudlo ka nato nga the wisdom of God, no, ang wisdom sa Ginoo, dili siya mosulod diha sa gitawag nga mga makasasala. Dili siya mosulod sa makasasala. Sa ato pa kung si Mary doon na pa say sala, dili siya mahimong inahan sa atong manunubos. Dili siya mahimong inahan sa atong Dios nga nagpakatao. Bosa nagpabilin gihapon, ni support sino ng idea nga Mary is the Ark of the Covenant, but this Ark of the Covenant shares the incorruptibility sa iyang anak diha sa resurrection. Munang si Mary usab nahimo po siya incorruptible o gi-assume siya both body and soul sa langit, ug therefore wala siya sala. Dili usa ka conclusion nga kung ang Ark of the Covenant sa Old Testament corruptible, nga si Mary usab as the Ark of the Covenant sa New Testament makasasala na. Salamat kayo nini pangutanang makigsunan or objection gikan sa atong igsoon. Nailaing manindot nga objection nga matud pa sa Luke chapter 2, 21 and 22. Ang atong mahal nga berhen naa sa gitawag nato pagpahigayon sa purification rite. Tungod kay para sa mga Hudyo sa Old Testament o sa ka Levirate law nga ang babae nga bag-o nanganak unclean siya. Now therefore kay unclean man si Mama Mary usab nga bag-ong nanganak sa atong Ginoo, unclean usab siya makigsuonan. Ug tungod niya na kay unclean man siya, doon na siya sala. Now, una, kung tanawon to pagayo, it doesn't mean nga ang obedience ni Mary sa law nagatod ka sa iya o naghimo sa iya nga usa ka makasala. Kay being unclean in the Jewish ceremony doesn't mean a commission of sin. Kung dili kadtong ilang gitawag nga form of uncleanness, usa siya ka type of typology nga atong Ginoong Kristo iyang i-cleanse ang mga tao using His own blood. But sabot nga no blood that is able to clean us except the blood of our Lord Jesus Christ. O nga atong Ginoong Kristo ang iyang gi-conceive makaigsuonan, okay? They shared with the same blood. And this blood is purifying. No? John 15 verse 1 to 6. The Jesus Christ, nagan atong Ginoong Kristo, ang word, kay word of God ni conceive. It is always purifying. So no amount of ceremony can defile Mary tungod sa presence sa atong Ginoong Kristo. But tungod kay ang atong mga Mary usaman sa Kahudiyo, therefore mosunod siya sa ritual sa mga Hudyo out of obedience and humility, not because of sin. Sama sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo usab nagasunod siya sa balaod sa mga Hudyo. Sa ilang gitawag makigsunan nga bunyag nga gihimo ni Juan. Bunyag kadto sa paghinulsol sa sala. Ang atong Ginoong Kristo out of obedience aron ang kasulatan matuman nagpabautismo siya kang Juan. Nagpasabot ba nga doon na say sala atong Ginoong Kristo? No. Iya lang gisunod ang gitawag nila makaigsunan nga usa ka rite, no? Usa ka rite sa pagpasaylo nga bunyagan ng usa ka tawo unya mapasaylo siya sa iya mga sala ngunang bunyag ni Juan, bunyag sa paghinulsol. Ang atong Ginoong Kristo ni undergo niini. But doesn't mean nga atong Ginoong Kristo nakasala. Sa samang pagpaagi, si Mama Mary
ni-undergo siya sa purification rite sa mga Hudyo, but doesn't mean na nakakommit siya og sala. But out of obedience makaigsoon and humility, gihimo kini sa atong mahal nga Birhen Maria. Therefore, nindot no ang gitawag tong objection, but it will not suffice, not enough sa pagbungkag sa kamatuoran nga gitudlo sa atong simbahan Katoliko. Magpabilin yun no nga lig-on kaayo na si Mama Mary Immaculada Concepcion ug wala siya makakomit o bisan unsa nga sala samtang buhi pa siya ug bisan karon nga naa siya sa gingharian sa langit. Ini pa yung sa objection magigsunan nga matud pa kining gitawag nga double blessing. Sa Genesis 14:19-20, dunay pag-bless nga Abraham una gi-bless pod ang Dios. Ina ka Mary sa Luke 1:42, blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb. Sa to pa kung parallel daw ang blessing sa fruit of thy womb o kang Mary, parallel pod ang blessing kang Abraham o sa Dios, and so therefore daw it appears nga kung tanawon nilang argumento sa Katoliko nga si Mary Immaculate Conception because of the blessedness, because of the parallelism, si Abraham po daw mahimo po daw ang Dios. Kaya gi-bless man si Abraham, gi-bless ang Dios. Si Mary gi-bless siya, gi-bless po si Jesus, and so Mary is equated daw to Jesus. And so Abraham also is equated to God. So nahimo ba daw ang Dios po si Abraham. Now, gi-explain kini ni Dr. Ludwig Ott. Kang Mama Mary sa Luke 1:42, doon na gitawag ito nga parallelism. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Kini nga blessedness makigsunan, makita nato nga gi-bless ang atong Ginoong Kristo diha sa womb in his humanity, in human form, sa ding giporma ang gitawag nato nga tawhanon nga kinaiya sa atong Ginoo, gi-bless na kini diha sa tiyan. So ang parallelism nag-imply nga kay blessed man sa si Mama Mary o gidungan man ang statement giparallel man sa blessedness sa atong Ginoo nga therefore sa dihang napasab sa womb ang atong mahal nga Birhen Maria, gi-bless usab siya makaigsonan. Ug ang blessedness sa humanity sa atong Ginoo nga atong Ginoo usab sa ding giporma iyang tawhanon nga kinaiya lawas ug kalag, wala usab kini stain of original sin. And so, ang conclusion, na kung dunay parallelism, si Mama Mary usab, wala usab siya stain of original sin. But going that line of argument, ni-argue sila, nga doon na po'y parallelism nga nahitabo kang Abraham, does it mean ba daw nga si Abraham nahimo na sad nga blessed sama sa Dios? Now, tanaw tong technicality sa Luke 1:42 versus sa Genesis, no, makigsunan. Sa Genesis nga gi-mention, gi-bless si Abraham, pero ang gi-mention to blessed by God. Okay? So, walay parallelism. Blessed is God, gi-bless ang Ginoo, og si Abraham gi-bless by God. It's not parallel. Duha lang, no? Duha ka blessedness ang gigamit nga form, nga termino, but not in a parallel form. Kang Mama Mary, duha pod ka blessedness ang gigamit, but in a parallel form. Kang Abraham is not in a parallel form, but the cause and effect. Nga gibless ang Ginoo, og si Abraham gibless pod sa Ginoo. So the cause of the blessedness of Abraham is God. Duha ka blessedness, but sa cause and effect and form. Diri pod makigsunan sa gitawag nato nga Luke 1:42, duha ka blessedness, but it's parallel in form. Parallel in form. Although nga, of course, ang blessedness ni Mary comes from Jesus Christ, from the merit of Jesus, but the way it was presented in the Bible, the way it is presented in the Scripture, it is parallel in form. And so therefore, kung walay stain of original sin, ang atong Ginoong Kristo sa diyang giporma iyang humanity, kang Mama Mary usab, wala po stain of original sin sa dihang giporma ang gitawag nato makigsunan nga lawas ug kalag ni Mama Mary sulod sa taguangkan ni Santa Ana. Therefore it remains that Mary is truly and really Immaculate Conception. Sa katapusan makigsunan, manginaot ako nga
daghan kambog natun-an nining atong segment karon mahitungod sa Immaculada Conception. Wala man nato naisgutan ang tanan mga butang mahitungod nini. Wala man nato ma-include ang tanan nga mga objections mahitungod nining mga pagtulon-ana. Apan manghinaot ako nga nakahatag inig dugang kadasig sa inyong pagtuong Katoliko. Ug sa mga dili Katoliko, hinaot unta nga inyong i-consider ang kamatuoran nga gitudlo sa Biblia o ingon man sa sagrado nga tradisyon na sukad pa sa unahuna og kasing-kasing sa mga apostoles o sa mga early Christians, nagpabilin gayud nga walay sala, walay original sin ang atong mahal nga Birhen Maria. Nga sa una pang panahon sa mga kasing-kasing sa mga apostoles o sa mga early Christians, nagpabilin gayud nga walay sala sa kasing-kasing, sa unahuna o sa original sin ang atong mahal nga Birhen Maria. Kini nga pagtulunan gipamalandungan sa simbahan sa taas kaayo nga panahon. Daghan ang mga theologians nga nagtuki pag-ayo niini. Daghan ang mga nag-oppose niini sukad pa sa sinugdanan. Apan with the guidance of the Holy Spirit, gipaklaro sa simbahan ang iyang posisyon nga kining mong kamotorana gikan sa Biblia o sa sagrado nga tradisyon o sa pagtulunan nga dunay pagtuo o sa dogma of faith, sabot nga free from error. Pagmulingkod na gani ang Santo Papa sa gitawag na to nga ex cathedra o sa kalingkuranan, unya ayang i-define ang usa ka teaching in terms of faith and morals. Sama niini Immaculada Conception o sa kini ka dogmatic teaching sa atong simbahan ng Katoliko. What pasabot nga 100% klaro sa atong simbahan, this is free from error. Pasabot nga bisan saon siya bali-bali, bisan saon siya tumba-tumba, magpabilin siya nga tinuod. Kaya this is the design of God ngayang gihatag kanato. Pinagi sa iyang simbahan ang gitawag nga deposit of faith. Kini na lamang si Radcliffe Kalimutan, ang pangulo ug alagad sa Confraternity of the New Apologetics, usa ka kahupungan nga lalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate o naningkamot sa pagpanalipod sa pagtulunan sa atong simbahan diha sa dakong gugma. Magapasalamat kayo sa inyong pakig-uban kanato karon. Usab ingon man sa atong mga ka-partners ang Parazat Cable TV, sa atong mga igsuon nga naglihok usab niini sa technicals, si Brother Don Gerong, Sister Gina Ibrahim, Brother Christopher Ofredo, ug uban pa nga naa sa technicalities makigsuonan. Ako usab kamong hangyoon uban sa tibok simbahan nga kung kini nakatabang kaninyo, hinaut unta nga inyong i-subscribe ang atong channel sa YouTube o inyong i-follow o inyong i-share ngadto sa uban aron kamatuoran mo kuyanap o mas daghan pa ang masayo niini. Hinaut po unta nga ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.